Hello mga ka-listeners, maayong hapon. O pasensya kayo kay wata ka-upload ka BE kay tungod na-copyright ang drama no tungod sa mga music ba nya. Giotro na kog edit pagka kadlawon. Nahuman siya pagka kadlawon og edit pero karon kinahanglan pa butangag intro vlog no kini atong vlog karon kay para support ba no para di ta ma-reuse content no kay importante kining vlog yun mga ka-listeners no. Pasensya kayo sa mga kuan kanang mga nagpaabot ba nga wata ka-upload gyud gahapon sad sige uwan mga ka-listeners no. Usang adlaw gitong gauwan ba nya sa dili pa ang oras alas 3:59 no hapit na alas 4 ug ang langit mga ka-listeners madag-umo no muuwan na pud ni. Karon upload ta sa part 3 no sa hain ang langit o sa dili pa mga ka-listeners magyapon no basa ko sa inyong comment no. O ang una si Maris Blaya, hi idol palihog upload ang drama nga Mary Jane, thank you, God bless idol. Pasensya kay mga ka-listeners no sa mga ni request ani duham ni sila na po si Florita Cabo Verde no. Hello sir, ang Mary Jane sir wala na to sumpay. So dili ako in town ang nag-upload sa Mary Jane no. Dili ako yung nagsugod og upload ng dramaha. Mo na nga pasensya kayo gid sa mga naga-comment ba nga ning dramaha no. Ato mo pangayo sa nag-upload mga ka-listeners no sa Mary Jane kay ari mo request ako ma-reuse content ani mo kanya kini inyong karaki ba no kanang mo request mo ani nya na nasugda na sa ubang channel. Mahog og kuan magparehay na no. Muna nga kung disamo nagsunod adto mo pangayo sa sumpay. Mura kung balik-balik kog spray no kay balo naman mo nga lisod na kayo ron og kuan diri sa YouTube no. Marius content magto karon nagahimo ang tag vlog yun, intro vlog para lang gyud naay ka support ang drama na to kay ug wa tay vlog og murag magtuon hindi WHP nga aw kining YouTube nga kuan ron kanang pasayon rin nga content no nya. Siyempre kay balo na mo nga ang original aning mga drama ang DWHP gyud no nya ako lang gi-edit para gyud dili maka-copyright nya dili sad ma-reuse content no. Butangan og vlog manginawat ko sa inyong pagsabot og sa mga ning request sa Mary Jane no pasensya kay digi ko mo upload na no. Ayun na balik-balikas comment no kay lisod kaayo mag murag tapos si balik-balik ba no sige na kita balik-balik ani basa si minaluyan ako basa ng comment nga balik-balik mga ka-listeners. Dito mga ka-listeners no pasensya kayo no sa mga mag-request ba ng mga drama nga nasugdan na sa ubang channel no di ko mo upload ana mao na akong balik-balik og pagsabot no pasabot no. Unya si Noel Estupito, salamat kuya, hope makakita ra ko nimo puhon ani Tagbilaran. Puhon og kuan dito yun ba kanang dito yun no kay di man sikulag tiglagla agod no na nga kung Tagbilaran ka basin no di lang puta mo promise o musaad ba ngayon no kay umanta ka sure god ako kay di man go maglagla agod mga ka-listeners di ko tiglaagan no bisag taga Bohol ko pero ako maswitos mga lugar sa kuan ba kay di ko tiglagla kayo. Muna nga naragit pundos balay ug mulaag nga ni naras duol ra ba. Mora na gyud akong kuan. Ug salamat Noel Estupito no sa imuhang kanunay pagpaminaw. O si RG Sanchez Pukong kanang naminaw ka nga nagkatawa. Lingaw day kag katawag. Nalingaw kas drama no. Nya si Javier Monti Di Ramos, salamat idol sa part 11. Mao lang jud ang ako ang gisundan sir. Salamat no. Letter V ang profile no? Letter V. Next downloads nindot kayo. Si Kit P. Garcia, thank you Lods. Sa payan Kit P. Garcia no. Jocelyn Infancy, salamat Lods. Nindot nga drama nagulat jud mi nimo. Salamat. Salamat po Jocelyn Infancy no. Sa dili pa shout out ni Kuan Isim no. Listener na to na si Isim no. Aning suporta gyud siya aning hatag sa kuan ba. Kanang pangpaload no. So abot yun isang buwan kini yang yatag nga load mga ka-listeners no.
So dako kay kog pasalamat ani ni Isim, no. So mao po ni siya ang aning kuan og load ni amig pangpaload, no, ni kuan ni amigo kami drama ni hatag siya og kuan, no, kanang pangpaload, no. So salamat kayo Isim, no. So ang Ginoo ray magbalos sa mong kaayo, no. Balik sa buwan gyud nga load ba. Salamat kayo. Nya si liturgy ang profile user, no. So thank you very much sa payo, no. Si Jean Mariconol daoy, thank you sa pag-upload, waiting sa final episode. Natapos na ang langit kakilat ko. Kulain na po ni, hain na po ang langit ni. Ito rin ang profile nito, boss, ang drama part 12, katapusan sa kuan sa langit kakilat ko, no. Si kuan si singin namin i-comment si ulirang ina gipulaan na si tatay. Saan naman yung mga komenta ni kanang party sa drama i-comment ha mga ka-listeners. Literally ang profile ng drama boss part 12 okay tapos ng drama, no. Nerby Alicina tulura ka heart ni nya si Jean Ruiz nalingaw gid ko ani nga part nagsige na lang kog katawa nalaan kog nabuang na sa akong kauban. Ahahaha. Salamat kay Sir, God bless. Salamat po sa pagpaminaw kanunay. Si Jasmine Page, no. Dagan jud kaayong salamat idol kay grabe nako kakilig aning drama jud ay ambot na lang jud mura ko gidagaw sige og paminaw. God bless you idol sa pag-upload sa mga drama nga makahappy kayo. Salamat po sa kanunay pagpaminaw. Dirk 6090 part 12 na po dol. Salamat nahuman na gyud, no. Algin Corsiga, salamat kay Lods. Excited na ko sa part 12. God bless Lods. Tapos na gyud ang inyong get nyan. Si Tirot Dorte, thank you boss sa kanunay nga pag-upload og mga nindot kay nga sugilanon. Karon gikalingawan na sad nako og paminaw ang Judas Redentor. Bago ra pod nakong nahuman og paminaw diay ang Cecilia. God bless always. Salamat kaayo Tirot Dorte sa kanunay pagpaminaw sa mga drama. Charlene Pacana, salamat kayo ani Sir John. God bless og more dramas to upload para malingaw ang tanan mahiligon sa drama. Panikamuta, no, sa maka-upload pa mga dugang drama. Ipancho, thanks sa pag-upload boss John. God bless. Salamat Ipancho, no. User nakabutang ani, thank you idol sa part 11 nakakakilig jud, no. Magyud. Sir, sana may part 12 na Rico sa plot, no. Tapos na gid. Actually Wong's TV. Sir, wako ka-comment sa part 1, Sir Arera. Salamat kay Sir Nice, kaayuhot dun tanig paminaw, Sir. Bag-o pa ko nagsugod. Salamat kay sa imong pagkugi ug upload, Sir. Huwag sa pa yan, Actually Wong's TV, no? Salamat po sa kanunay pagpaminaw sa mga drama. GBTV. Excited ako sa next idol watching from Ormoc Renal Group. Salamat kayo, no? Si Nervy Licina, smile na no? Dini Moriendo, haha, katawanan kayo, makasakit og tiyan sa pagkinatawa. Daghang salamat Sir John, God bless us. Salamat Deriam Oriendo, no? Literally ang profile, hirap lang yan, di mo madinig, kausap mo, nakakainis, dalawang tinga, umugong, tas din alam ang Dr. Coshays. Ay nagka-tinnitus ang tainga ba, no? Nag-comment sa ko ang vlog, no, atong tinnitus nga parte ni problemas dunggan mga kalisan, no, kani ugong sa tinga ba, no. So ipa-check up na, no, kung nakay problema sa dalunggan, ipa-check up na namin ang utanan og tagpila check up, no? Sa mo ang check up ang pagpakonsulta, no, kuan 1,500 ang consultation, no, sa ENT, no. Depende ra po na og kuha ka sa kung say mga depende og na resita kay mas muda ko imong bayranon, no, pero ang check up sa mo 1,500 ra di amot na ka sa uban mga ka-listeners, no. So mura kitog bag, no, sa mga nangutana ba parte sa pilay check up ko, no, pilay consultation ba sa katong nay nagpakuan ko sa kung dunggan ba, no. So 1,500 ang consultation mga ka-listeners, no, sa mga nangutana ba tong akong vlog, no. Nga literal ang profile ang 12 ana humana, no. Si Gainer Sterson Aguilo, excited na so much sir, waiting na usab ko final. God bless you sir. Natapos na, no. May part 12 pa atang hanggang 15 sana lang, haha. 12 tama yun ang langit kakilat ko, anay 15, no.
nindot na no, pero na diha ra gitama ng istorya sa drama no. Chuliwong Stevie, naapod ko sir, tinuod kahang nahigugma si Philip no. Salamat sir. Murasad ni si Mateo ba og si Masong sir no. Mao gyud mamaor kino. Nya si Chuliwong Stevie kipong sagdila na sir, naagyud pud sila ay kabalaka sir kay playlist ni ako hangtod mahuman ko. Salamat sa pag-upload sir sa payan Chuliwong Stevie. Unya si Yidrian Benedicto, salamat idol na upload agad no. Depende na lang yun no. Maka-upload na yun or dili no. Depende sa kuan ba sa maglabad ang sakit mata mo nang mo relax no. Dili gyud yung para sa una ba mong katong mupay pagsugod na kay kuan yun ko. Murag wa pay mga pamati tong time kay tuloy-tuloy akong pag-edit ba. Sukad nga murag naubuso ko. Mo na daghan ang gibati no. Control na sa cellphone no. Maristel Humawan, wow, thank you kaayo idol Jan, always keep safe and healthy, stay healthy, amping nga dili naka sige og kasakit. God bless you. Salamat Maristel Humawan. Chinaya Rins, shout out nimo Chinaya Rins, salamat sa pagpaminaw sa mga drama. Florita Kabu birthday, thank you sir, way sa payano. Nya si King Yu Diary, thank you so much idol Jan, way sa payan King Yu Diary. Elizabeth Panuncial, thank you idol, God bless, salamat no Elizabeth Panuncial. RG Tantoy, salamat Lord, way sa payan. Si Javier Monte de Ramos, salamat sir, way sa payan no. Pasensya sa iro kaya nagpa-shoutout na pod no. Analuna Kanoniyo, thanks Sir John, grabe kilig magyo dramaha makawala sa ako kakapoy og kag-all diri lapita from UAE Dubai sir. Thank you so much. Salamat no. Analuna Kanoniyo. Saisi Morales, thank you kayo amping, thanks God na upload na jud. Salamat po sa pagpaminaw Saisi Morales. Ito siyang profile, thank you Sir Idol. Nana jud akong gipaabot. Salamat po sa pagpaminaw. Jassy Yui. Salamat Idol sa payo no. Si Chairpar, thanks much Jan, mission accomplished. Nahuman nagyud nimo. No gyud no. Muna yun no, pero nahuman yun. Si Daniela Gonzaga, thank you so much Sir Jan, very nice ending, makatagbaw jud, makakilig. Keep safe always and may God bless us all. Salamat Daniela Gonzaga no. Si Ginahong, shout out idol General Trias Cavite, mabunay pasabot. Salamat no. Nya shout out idol from Jean Trias Cavite, nagbalik-balik din Nya si Elizabeth Panuncial, wow, happy ending. Thanks idol, more upload pa sa uban panapod ng mga videos. God bless you idol and more power. Salamat Elizabeth Panuncial. Annalyn Buatis, thanks Lods. Kanindot sa ending maka in love pod balik agoy. Nindot dramahan no. Na Junel Intika, iandam na ang sunod brad ha. Mauna na ang hain ang langit na pod no. Nagay po yung langit no. Nya si Mitch, yati jud kapaing ha ha ha. Ansam ni. Nalingaw siyang paing. Nya si Anski no, Mambil. Thank you kayo sir sa affirming pag shout out. Og thank you kayo sa mga drama pod way sa payan Mambil no. Salamat sa kanunay pagpaminaw no. Alexandra. Thank you idol for me nako giat ngan jud. Salamat kayo no. Brigida Hintapa, thanks Lord sa ending, kabalo ko happy ending gid ni. Okay na may mga nag-upload na yung video no kanang live stage drama ba no. So ibawaan na ninyong ending no. Noel Estupito, thank you kuya way sa payan, salamat sa pagpaminaw kanunay Noel Estupito no. Jocelyn Infancy, thanks Lord nagkanindot jud drama ha, thank you. Way sa payan. Si Lovely Daki, thank you kayo, solid good gajud among pag-antos drama sad lang kay mahuman na jud, but I love it. Salamat Lord sa amping kayo. Hulat na pod mi sa bag-ong drama. I love it. Indot yung drama ning DWH makalingaw yun no. Reggie Creed, thanks idol sa pag-upload kanunay sa nindot nga mga drama. Patuloy lang dol pag-upload, mas nindot ang mga drama nimo kay tag-as no. Nindot na pod ang kang amiga drama kay tag-as na pod no. Nya tinaw na sa iyang mga upload ron no, nindot ba. Nya si Nimbus, salamat sir sa pagya no. Nya kung tingali matingamo sa ubang part sa akong drama nga upload ba nay murag na
na murag dili kayo maklaro bitaw. Gituyon ako na para di lang makat ba no. Gituyon ako na nga murag anon para di itantong para di makapiright mga kalisteners ba, murag akong gipahinayan ba, gi-edit ba, gi-adjust na ko no ang iyang audio mo na nga makabantay siguro mo na ibang part nga murag muhinay ba or mawala ang gamay ang sounds no. Gituyon ako na para dili makapiright no. Kay Arkansi magud makapiright mga kalisteners no. Kay na may ni comment ani good nga kung makapiright kuno sharing. Ako may paibalo no nga dili tanan copyright sharing. Mao na to kung gipasabot no nay copyright nga pwede kang i-block no, di ma-play ang video. Nasa copyright nga ang kita adto lagi sa owner sa music no. Imuha ang video pero maangkon tanan sa tag-iya sa music kung naay copyright nga iyag yung i-claim ba. Nya ang sharing bitaha ni ko ay mo share man ang tag-iya sa music nga maoy gamit sa drama. Okay unta kung ingana kanunay kanang sharing pero Arkansi gapon mga kalisteners kung sharing ra kay ano gamay ra ang sharing. Mas dako ang tag-iya sa music nya ikaw ba yung naghagog edit. Tanto lang ako yung naghagog edit sa kuha. Ako yung nag-antos og edit ano yan dyan ang makita mas dako tong tag-iya sa music nga bisan gamay ra kayo ang iyang music pero murag siya makaangkon sa dako nga kita ba. May na lang naguna mga $1 may na lang guna nga maari sa channel pila lagi $1 50 no 50 pesos may na lang uta og diri na sa channel tanan galing kay og sharing siya sintabos raman pila ri sintabos dugay kay matigo mga kalisteners no dugay kay moabot og $1 taas na kayo ang views na iban moabot 1k pero ang kita ang sharing mga kuan ra mga 25 sentabo gamay kaayo muna nga paningkamutan yung edit nga di gid siya makapiright dili makapiright sharing kay logi ang load dako palod ba dakong palod ang kuan nya ang kitaon gamay kayo din tabos no muna nga paningkamutag edit nga di gid ma-sharing mga kalisteners no muna akong experience sa ganung ni comment ba namin ni comment nga kung makapiright kuno kay sharing dili tanan copyright sharing mo ganing paningkamutag edit na mo para di gid makapiright di pud ma-sharing kay gamaya yet no pero nay uban nga di gid badag edit na okay na ko anang ma-sharing bala gamay ra ang share ba okay ako nang gi-explain ninyo no kay namo gyud comment ako miagi no nga kuan masag makapiright kuno sharing kuno dili tanan dugay na ba ako sa kalihukan diri sa ineditay sa YouTube no muna nga nakabaloy ko nga dili gud na sharing tanan mas dungkoy ba ito mga kalisteners na mata akong explanation na si Aldi Janet thank you Lods ganda ng story kakakilig talaga kahit Bisaya ang language magaling pagka-edit thank you sobrang nalibang kami sa pakikinig ng mga upload mong story thank you and more power to your channel Tagalog di ka may kay makasabot kag Bisaya ba Ipancho, salamat boss dyan na ay drama balbal sa kagabi o nindot ni gabi ba? Ang nindot ni gabi wala kita ng dramahan no? Ipancho. Shout out boss dyan, shout out ni mo Ipancho. Lilumbab, salamat idol sa manindot mong sugilanon mo isa pa yan Lilumbab no? Use letter M ang profile, salamat kayo na nakamiss ang drama no? Humanagid no? Mamiss yun ninyo, balikan nyo paminaw, mamiss nyo ang drama no? Malingaw magyapon mo samtang katrabaho yung balik-balik ko paminaw ang drama. Ma'am Jisuli, thank you sir Jan, amping kanunay and God bless, salamat kayo Ma'am Jisuli no, ikaw sad ba, amping kanunay, salamat kayo sa kanunay pag-suporta ma'am no. Si Angelo Tibis, wala na ko'y hulat-hulaton na idol, human naman, hihi, kinila po drama hain ang langit, abo inyong imong hulat-hulaton karon no. Ligrib Drums, thank you sa part 12 dili baka ni BT no agoy na human kung nagyud ni siya human nagyud no dili siya bitin nindot ang ending man nya si Tidor Dorti daghang kayong salamat idol nindot kayo ang ending amping kanunay ug God bless no nindot kayong ending gid sa langit kakilat ko no nya si salamat Tidor Dorti no Kitpi Garcia salamat kay Lods kalingaw jud habang naglilinis paminaw. Salamat Kitpi Garcia no, malingaw jud mo samtang nagtrabaho ba no. Super Pop Girls
SPD Super Pop Girls, thank you sa mention niya. Nice kaayo ang ending. Sana may makita din akong anghelo. Anyways, thank you and God bless. Salamat. SPD Super Pop Girls, maabot na, no? Iampo lang. Si Mars Jackie, unsay next nimo nga drama, sir? Mauna ni, Hain ang Langit, no? Rico Saplot, salamat kay sir. Wisa pa yun, no? Chuluwong Stevie, okay sir, mahuman nagyod ko ani. Salamat kaayo, the best kayo sir, amping kanunay. Salamat kayo, Chuluwong Stevie, no? Little S ang profile. Idol, pwede ko mohangyo sa agenda nga drama. Samot. Hindi ko ma-upload ni kaya ang ga-upload aning drama si Amigo o Amiga Drama, no? Naani siyang channel. Paminawa dito, no, sa Amigo o Amiga Drama ang agenda, no? Dili ko ma-upload ana kay yahan ang upload, no? Mahog na og makigkompetensya, no? Tabla po kog nag-reuse content sa akong channel og maohon, no? Muna nga pasensya kayo, no? Kung wala ka kay balo, ibisita ang Amigo o Amiga Drama. Siya may nag-upload sa agenda, no? Moro to, no? Si Bisaya Joker Bisaya Joke TV Vlog. Tulo ka heart ni, no? Mars Jackie, sana yan na lang bago mo ngayon. Hindi ko pa narinig yan. Basura ka lang ang drama, no? Nasa playlist ni, paminawa lang kay humana ni. Salamat Mars Jackie, no? Jean Rowes, nahuman ra jud ang ilang love story nga gipaagi sa karate. Salamat kay sir, God bless. Waiting sa next nimong upload. Mao na ni, no? Part 3 na ta sa Hain ang Langit, no? Anya si Ginaho, sa may basa ni Ginajong o Ginahong. Salamat Ginahong, mao sa ni basa ni, no? Salamat idol, shout out dire sa General Trias Cavite, no? Jean Trias Cavite. Salamat ka. Elisa Parajes, next po. Muna ni. Fernando Hines. Sir John, great na ko ang akong mga kauban sa trabaho sa Robinson Jinsan o SM Jinsan. Fernando Jeans, sa may basa ni Fernando Ginis. Salamat sa pagpaminaw, no? Shout out sa mga kauban sa Robinson Jinsan o SM Jinsan. Nya buhay probinsyano, duha ka heart. Jocelyn Infancy, thank you sa bagong drama. May isa pa yan, no? Jocelyn Infancy. Nya si Brigida Hintapa, tulo ka heart. Nya si Juara Abiho, salamat sa pag-download Lods from Singapore, pero taga Mindanao ko. Lods, ikaw na lang jud naganahan ako nga drama downloader kay clear jud siya, clear makalingaw well nang limpyo. Daghan man may nag-upload og mga tinaw, no? Si Amigo Drama tinaw sa, no? Nya si Bisayang Sugilanon tinaw man sa tong iyahan, no? Salamat, no, sa kanang imuhang pag-appreciate sa itong mga upload, no? Salamat kayo, Juara Abiho. Unya si RG Sanchez Pukong, wow, bag-o na sad, always jud ko paminawan ani sa ani langit kakilat ko og uban pa. Salamat RG Sanchez Pukong, no? Unya dinhi sa lang tama na ako pagbasa sa inyong comment, no, kay murag daghan nagkasika sa palibot, no? Maricol Lugapil, mga ka-listeners, no? Nya taas na po ako ang intro vlog, no? So di na tabaglangan, paminawan ninyo ang part 3 sa Hain na ang Langit. Yesterday, when I was young, the taste of life. O karon sa sumpay natong Sugilanon, Hain na ang Langit. I tasted life as if it were a foolish game. The way the evening breeze may tease a candle flame. The thousand dreams I dream. Katawa niya, makalit lagila. Nga ano ka, oy! Oy! Nay! Ay nag-usap og inom, ha? Ako? Wabay mangutanan ako kung nalipay ba ko? Dili ka ba mangutana? Simon? Linda,
Oy, Linda. Kalma lang, ha? Kalma lang, ha? Pagpugong, hubog ka na! Ay kupong Drew. Gusto ko musulti sa tanan. Sa tanan nga ni asa kong dugan karon. Giluom ko rin eh. Ug kabuto nun nakaayaw. Day. Lingkod, good. Magsulti Ako palingkod ah. Di ko malingkod. Ay, di ay. Mas ganahan kong magbarog kong musulti. Hoy, Pina. Nalipay kong nakita ka nga, may asinso ka na. Nakabot na nimo ang imong ambisyon. Oo! Lipay ko eh! Ano wa man? Nalipay ko nakita ka. Nakita ka na mag-usab. Ug nalipay ko, nga nalipay kining amigo nato. Kini Kini si Simon. Nalipay ko eh. Malipay ko kung malipay siya. Nasayot ko hangtod karon. Ikaw paghihapon ang iyang kalipay. Nalipay ko. Nalipay ko. Pero ang tinuod. Sige. Sulti sa tinuod, Linda. Ang tinuod. Ang siya may tinood, eh. Kasukaan ko. Ang bangas ka. Ha? Pogi, ha? Pogi, lingaw na yun, lingaw. Ari siya na plin, be. Tuga-tuga mag-inom bayhana ka. Ari na yun. Lin. Kasukat ako. Mag-iwas pa ka? Kasukat ako. Sige, siyuka lang diya. Siyuka. Diyosan diya, siyuka. Isyukahan ang magyugunin mo. Siyuka! Siyuka maayoy. Armayo ka. Makaayo ang musuka ko. Oh, Ha? main yung pagkasyukas kong tiil. Giguyod na gani kas daplin. Namihilig yung kas kong tiil sukahan ni mo. Haskang ngayon halagi. Nay, buhay pang pansit kanton nga mong gikaon. Tag-as pa. Wala na ni mo usapan, day. Balik ta dito, balik ta. Tiwas pa kong sulti, Dro. Ay, nay, Balik Gusto na ka dito. good. Sulti pa ko sa kong gibati. Takordugan. Takordugan. Bait. Pait man yun ang suka. Dili. Ang akong gibati. Ang akong gibati mo ay pait, Dro. Pero nalipay ko. Nalipay ko kay nalipay si Simon. Maunay mas may nung naanan, Dro. Nga malipay si Simon. Ay malipay naman ako. Linda, uy. Linda. Kalit pa rin katuog na nagbarog. Ay. Sabot ko si mong gibati, Linda. Huwag kayo mo sabi akong gibati. Alang ni Linda. Gibalag si Linda. Huwag dali siyang gisahap ni Sidro. Ay! Agay, nakatuog kong kalit ng bayhana. Saon rin ako. Kabog trabas ka, agoy. Ibasagay si Linda balik sa sakyanan. Sige. Ato lang muna mo kabutan, ha? Hindi mo ba? Bilubog na kita ng adlaw.
Og sama na adlaw. Mulubog usab unya ang tanan kong gihaguan. Makalakot. Pina, husto na. Penelope na lagi. Di ka ba makasabot? Pinakag akong nailan. Huwag magpabiling ingon nga. Dili na, Simon. Dili na akong kaning pinangay mong nailan. Nausap na ko. Ngayon ako din hiyo. Taas na kayo akong himutangan. Pero... Kalakot. Pero kinahanglang may tabo kining tanan ako. Igo na. Kasi ko sunod pagtunga, Bambino. Gusto na. Ay, pupugi. Gusto kong mahubog. Gusto kong malumos kining iturok sa kuntian. Huwag ko kinikinahanglan na. Mao kini mo kuba sa tanan kong plano sa kinabuhi. Kasi buot may pasabot. Dili ka gid makasabot. Kay dili kasama na ako. Kontento ka lang sa kung unsa nga naa ka. Ug mao nagikalagutan ko. Kung may uban ka palang unta na ako din sa syudad. Kung sama ka palang unta na ako pangandoy. Dili unta na magkalakyo. Dili unta ni mahitabo na ako, Simon. Pina, ano? Gusto kang masayod? Mabtos ko, Simon. Usa? Karon ko ingnang mahal paghapon ko nimo. Ingna kong mahal paghihapon ko nimo, Simon. Wa ka makatimog. Nasayod ko. Maugid ka ng mamahimo mong reaksyon. Di ba lang ko nimo sukmatan? Sige, sukmati ko. Ingna kong... Pakaslanti ka. Nabuang na ka. Ingon ta kini anak ka, mahal. Wa ko'y labot sa unsa may natabo nimo din sa syudad. Ang minungdanon alang na ako, maulat ikaw, Pina. Dawata ko babalik. Ug ipadayon tang atong kasal. Magmahay ka. Mas magmahay ko. Kung buhian pa ka, Pina. Simon. Salamat. Salamat. Pina. Pina. Sasampahin ka dahil mahal kita. Ano ang sabihin niya? Oh, salamat. Nagkasinabot na mo balik, bay? Oh, bay. Ug ba na yun? Iniksidlak sa adlaw. Magpagsal na naming duha si Pina. Mo ba? Sigurado ka, bay? Bino. Huh? Bino, inom pa ko. Right, iwas mo diha katugot. Inom pa ko. May toyok dulo. Ang ligid? Ang toyok akong pananaw. May toyok. Ay, basig-basog ka alas sa kunin mo diha, ha? Oh. Naghigda ka na yun sa kumpa. Masyad yun na diha. Katugog balik, be. Misaka nagsugod ang kabuhi ko ni kalakihana. Gabiin na, wa pagid mauli silang tulo si Simon, Linda ug Sidro. Ay, unsa na bagay nahimong lakaw at mga bataa sa syudad? Ang ako og nasaag hinuon to. Wa baya tumasuhito ang tulo dito. Ay, murag nagmahay naman hinuon ko nga gitugtan ko silang manlakaw. Ay, naunsa ni inahan sa kanunay panabangan mo silang tulo. Nagduka ka na. Ubay-ubay ka magug na inom. Makamaog kong huday. Pulihan na ka. Dool-dool naman lang hinuunta. Sige lang. Paway lang ba ka diyot? Ipadaplin na. Sige.
Bailota. Adto na ta. Balik sa tumbukid, Pina. Nganom niya kong kilid nga may kalat na magsagunto ang sakit. Di baka ni appendix, no? Ubasin, kuwang lang ni stuba. Pero naulian mo sa ganina nga kung gapla sa gas. Usbad ko ganito. Magkuha ko ining niya silang parilya. Mas epektibo ning pawas panuhod kaysa unsa pa di ang haplas. Di lang ko magpadoolos kayo kay tingalig mo dilao po niya ko. Kung niya palang unta kung asawa o anak, may makahaplas unta sa kumbuko-buko o magkahilot. Pero wala siya. Pariha silang duha nga may biyak na ko. Oy, unsa mo ron? Murag may nabante kong mihuno nga sakinan. Ay, giingkanto naman ka ko. Nga nugong may sakinan magmuhunong ning orasa kay sa kagabion dinitungon sa amo. Lilion ako gamay sa gamay ng giwang be. Pero has ka hinoob, magkakita hinoong kung diliingon nato, no? Unya dado na hinoong ko. Hindi ko eh. Pero saan na ako pagkasayot, kung di na ako lilion. Miyabot yung gitmi. Nabalik na gitmi, balik sa amo. Nahinanap pala tulong pagkatug. Hinayin ko pagpukaw si Pina. Pina? Yan na ta. Nabalik na ta sa inyo. Niabot na ba ta? Oo. Miyonong na ta tungod sa inyo tugaran. Oh, ansa? Dili ko din eh. Oh. Ipalayo ko gikan din eh. Unsa? Asa man hindi mo gusto? Bisa nasa, basta dili lang din eh. Di ko mapuyo ba ni tatay? Sige na, palagrangan ng sakinan pagbalik. Sige na. Ikinsa na. Padaran na. Sige. Ikinsa magkakanto. Huwag man mga naog di ka sa sakinan. Huwag sa mutubag, di akong gisigitan kung si kinsa. Di sabti nga itong mga daotang tao kay kung sa may ilang kawaton din sa amo, nga may madaw-daw din eh. Kinsa magyuga ito, no? Kaya bahala to sila eh. Nasa aglang tingali to. Abi kong si Kinsa na ang miabot nga sakyanan. Kamu man ko ay. Nay. Nabalik ka o ba nila? Ano siya puyo ba na ito, Nay? Paamin ako, Nay. Kakaluyan ka sa Diyos. O ako magdahom din hitabo Nadaka pagbalik ni Simon din sa ato. O dili kay ka na lang, Nay. Ug madan sa bundag, mga tutas wis mo kaila. Magpakasalami si Pina. Unsa? Tay makakalitagon. Nay, di ko nagbihian pa si Pina ni Higayon na. Uy. Asa naman tabay? Uy, sila og si Sidro. Napasul sa kanan. Naglintan na nato. Bay, kanaw na mo diya. Dili mo sa bay panghigda. Asa na linda pa yung sa suod. Atol ka lang makadiyot sila si Lolo og Lola niya. Kaya tingaling mabala ka. Pina, dili na. Dayon sa ito Pinoyanan. Dili ka magkatug? Nawa nang akong duka. Mo inom ka gatas? May gatas pa diya si nanay. Kutawan ta ka. Ano may initan ng muntihan? Sige, palihog. Paabot ako din niya. Dini ka lang. Pag-isa ko, Bi. Diya ka lang, ha? Husto ba ko sa kong kibuhat? Husto ba ko?
Nay? Sa'yo balik kami bangon. Mamainit ka na? Lingkod lang. Nakainit na magkutubig. Kung tawad kang kape, aron na. Katuluban ni mong biskwit. Ay, wa ka matuhog, ha? Natugog, makadiyo tingali. Gipugas ko kahinam na. Magkasalimig dayon si Pina karong adlaw na. Uy, kabutangan sa kong kahinam o karipay. Murag wa magtugad ako mga tiil sa yuta, nay. Nay, kanam ko ito. So, pagkapas mong gusto nga, magpakasal ni Pina? Dili man sa ingon. Ang ako lang ba nga? Anak, tingalig. Biyaan ko niya pag-usap. Simon. Dili na, nay. Di may ito magalagyo pa may pag-usap ba? Pero sa ako na miskin mo, nay. Ugwa na sipisan kin sa magkabuwag pa na mo. Simon. Sige nay, sige na. Di ka sluyo. Tupad mo nga besidro diha, o si Linda. Ay, sige. Ay, naman yung tawa na. Bay, dali na. Tuog pa maghihapon si Linda. Isuwayan ako pukaw balik. Ay, ubay-ubay, gyud ay og dahurot nga bino ng bataa. Kay nagsige man tuog yaw-yaw gabi nga akong giilisan god. O nang higayon nga, miinom si Linda, nay. Mo tingaling daling nahubog. Ay, kaluoy, sab. Ako atuon. Sa'yo na ko po balik. Inalam mo ba siya na to? Dili pa kumplito barkada kung wa siya. Kinalang naa siya nga magkasaksi sa among kasal ni Pina. Ay, di lang tigali na tupog sunog da si Linda bay. Ha? May sab nang di siya makasaksi. Dili bay. Usa dis labing minong dadong hitabo sa kinabuhi. O gusto kong naa mo makasaksi ako mga suod ng mga higala. Linda? Linda, mata na. Lin? Bango na. Adto na ta. Man? Niya kasi ko utubangan. Natinuod ang akong dam ko nga. Magkauban ni ka. Linda, gigakos ko ni mo. Simon! Linda. Gidaman pa ka, kitamparoson ta karon. Aron magkamata na kasi mundam ko. Ingnan na parosa. Kay balagpit yung nag-apil imong lingag-ngag ba? Yan inab kung pinuka ni mo, wag yung kamo imik. Unya karon nga si Abay Simon na impukaw ni mo, mudayon kag mata. Tamparoso tinuon ka na. Tinuod, tamparoso kag tinuon. Lin, kuha lang imong kamot sa akong liog. Kuha. Masalo ako. Marag nalipong pamangko ko. Baday, gara si kada. Sa ahain man day ko. Awain man ta. Naulit ang gabi din sa itong baryo. Og, niya ka makatawag din sa amo. Ha? Ginsang? Ay, kabala ka. Naibawad to sa lolo o lola ni mo. Kawaway. Nahubog ko? Mulang? Dali na. Bango na. Inalam sa itong kaputid to. Sa asa? Sa bahay sa higalang huwi si nanay. Linda, matumal gina ako pangandoy. Magkasalamig ka ron si Pina. Ha? Basta, dali na. Kamong doon sa Isidro, masaksi sa mong kasal. Bawag na diha, ayon. Paputog ka na po sa silong, ha? Hoy, may kaging mangguga diha. Tamparus ako. Unsa? Tamparus ako, or mahigmatan ako. Sige na si Drew. Di koy. Sakitan ka. Uli ko gusto mo sakitan ka. Tamparus ako. Sige na. Sige na. Gusto na ko mahigmatan sa akong pagpagkabuang. Tamparus ako si Drew. Linda. Linda. Nay, Marco, kay iyon sa kahinam. Pasalamat kang suod ko ning huwes kamo kasal ninyo karon. Kami mangkoy tupad kanunay lingkuranan alas una sa nag-eskwela pa Miss Elementarya. Misubot kang kaslon mo din si Ila. Pina? Kaganihap kang wa magtingog. Okay ka lang? Yan ang huwis ay. May gawas na. Nakailis na. May mo bang muadto lang ako sa CR? Manghilang ko kadiyot. Pagdali, Lin. Kaya magsugod na. Oo.
Tamawa ka na ko ang lalaki nga akong gimahal. Nawa na ang paglaong auta. Unta mga ako siya. Nawa na. Dati ang pag-ibig mo kaya ikakasal ka na. You know, I pronounce you husband and wife. You may know kiss the bride. Uy, huwag ka ng mga mata ni mo sikila ka. Kanina pa na nang sigaw yung mulo. Ay, mas bagpag tayo. Hindi naman kapag na ako mga luha, bro. Kasama sa tabi. Yan mga kita rin eh. Mahal ka diya. Salamat, Judge. Salamat sa pagkasala mo. Mula sa karon sa nakukanan sa lungsod. At ito mga undod. Naman si Linda? Ay, mitiwas paghilak. Ay, mitiwas pagsuka. Sugat pa tingali. Gusto na. Hindi na siya mapaghilak, Linda. Dali na gusto na lalaki niya maghihinga. Hindi na siya. Ha? Gusto na, Linda. Hindi na siya mapaghilak. Asunta. Dali lang. Naman, magkamusta ko. Bumatagon mo ba ito? Naghilak ka? Ano? Gigakos ko din mo. Basag diling ko sa magkaniyot. Oh? Kaniyot lang kayo, please. Unsa ko nang hilaka? Maglibog man ta kung gawa ka na sa kalipay o kaguol. Kung nag-uol kang naminyo na ba si Pina o mausap na ang tanan. Ayaw din. Huwag kausaban. Sabas gihapon. Ipadayon tang naan nagtakasuot. Makukuhaan lang ang ato panag-uban kay minyo naman ni. Hilom na. Maragi kag bata. Ano hubag na kay imong tabon-tabon, Wala. Puwan na kay imong ilong. Bisa mo itong kagagwapa tanahon. Malayo ng tagong gwapa? Askin na. Pairan tanay mong luha. Aron na, makagi ka na ta kay digutom na kong. Ayaw na. Ako na. Una na lang dito. Musunod ko na yun. Ayaw pagdugay, ha? Gutom na diya. O lagi. Ayaw nagpahiri ang akong mga luha. Katingalay ko sa mo't nga mawili ko niyo mo. Simon! Naulit na kita. Nag-asala ta. Busog na ta. Og ako ka na. Wa na isipsan kinsa magkailog panimugi ka na ako. Mahal ta ka. Tingali pa yung pagmahay ka. Mahayan ko pa ba? Nga naanggong ko naman karoon babae nga tanan alang ako. Simon. Hindi ka babae, Pina. Isaad ko. Magbalipayon ka pa na ako. Kaliw lang. Ano? Kuhan. Hindi alimutan ko.
Murag na anad ng akong lawas sa bugnaw nga lawag. Ugma, magpalit ng electric fan. Maligo lang tingali ko balik. Aron makapaway ko ini kahuman. Sige, sige. Kabalipayon ko karon. Tumanan ko ikaw sa tanan mong gusto, Pinang. Ihatag kong tanan kong maabot. Umadayon na. Palitan di electric fan. Aron na, masayay ang pagkatog. Oh, si Pinang! Oh, Nana, patay na. Kaluod! Kadagang mananap din sa inyong banyo. Lubi mo ang gigamit ni Bumbong. Murang naidagang mananap. Wala ko maanat din ni Simon. Lainan ako. Nanad ako nga dako ang akong banyo. Limpyo. May tub. May shower. Sige lang, Day. Pangitaan na paagi. Aron, mapausap tigil ng atong banyo. Linda. Hindi kayo lingaw diya eh. Sige rin ambo diya sa yung bitana. Dayon ko ha. Dali. Dayon bro. Laaya eh. Muna magwa ko maanad ang hindi ta magtapok. Naanad kong humans tong buhat. Magtapok tang upat sa una. Dayon, tulo na lang ta. Laina eh. Pila nagkaadlaw nga, mingaw kayo. Laan ka na. Muha tag mangga. Kuhaan kag hinog. Kuhaan ti kag mangga. Hilak na mahinuong ka. Nainumdum lang ko nga. Nagyatagan kong tulog ka hinog nga mangga ni Simon sa una. Nalipay kay ko atong higayon na, Drew. Karon. Kuhaan ti kag usa ka sako. Aron mas malipay ka. Kung si Simon kang mihatag na ko anak bisan usa pa ka buok. Sobra na ang kalipay nga ako bation, Drew. Linda. Wa pa rin ka makamubon? Unsaon? May dali bang paagi nga malimot sa gugmang imong gibati? Unsaon? Tudlu'i ko. Sidro. Kanang bahin ha. Lisod ko anak. Kunaa pa. Nalimtan na nasab ka. Hindi ka sa baga basing ganahan pa ka. Amaw dyan ka eh. Nasad. Sige, hilak. Ihurot ang hilak. Aron inighurot anang imong mga luha. Wa na mo to, kay hurot naman. Mas gusto ko mahurot na siya. Gusto ko mahubas ng akong mga luha. Kagikapoy na ko, Drew. Gikapoy na ko ginilak. Kibisan unsaon ko sa pagpugong ang akong mga mata. Mutuogin siya. Gusto na kong mahunong sa paghilak. Gusto na kong mawa na ang kasakit. Uban sa paghubas na kong mga luha. Kita. Ni atong adlaw nga gikasal sila. Gusto ko mo singkit. Gusto ko mahunong ang ilang kasal. Hapan wa ko'y katukod. Ako lang ang nahigugma. Ako lang si Drew. Pait no? Sakita ni nahigugma ta sa tao. Nalain ang higugma. Kasabot kay ko anak. Murag didat mo gana ko ang langit sa tumaga sakit. Pero ako'y mahimo. Gawas na lang sa paghilang. Huwag hangtod karon. Gihilakan ko gihapon ang iyang kabiniyon. Hangay ko magigipay ka nakasala siya. O sa suod pa natong higala. Pero dili ko makahimo, Drew.
Murag kilusak ang akong kasing-kasing sa kasakit. Ngawa na'y kahigayunan pang maangko na ako si Simon. Kasabot kay ko anak, Lin. Relief kay ko anak. Magpalayo na lang ako din, Hedro, no? Aron malimot ko niya sa hingpit. Unya ako? Magsinuwatay lang ta. Unya, unsa ko man ako kung kamingaw ni mo? Mubawas kag suwat na ako. Unya, mawa na akong kamingaw na ni mo. Naman bitaw sila si Simon o si Pina. Okay na ang awa ko. Di siya ingon og okay. Dili eh. Dili ma-okay ang tanan. Kung mawa sa gas kong pananaw, Linda. Kaysa masugot kag sa dili, ikaw ang apple of my eyes. Ay, uy. Ay. Tinuod bitaw na. Hanggaw jud ka, Roy. Amaw jud ka. Pero... Salamat ha. Huh? Salamat nga naaga nga may pagkaan sa kong gipati karon. Salamat, Ro. Sa tanan higayon, Delin. Sa samang takta o sa samang istasyon. Amiyo! Buadto ko sa lungsod. O sa maipadaan mo. Ayaw kong dagbansanas na eh. Mamlagi pa nga ni Pinagod. Masig pa kayo bansanas. Kunya, wabi na punuan din sa ato. Agkato ko ng puwa yung gusto na eh. Kanay gikalibugan ko, Simon. Gion sa mga pagkahitabuang nga nanam ko naman ang asawa ni mo nga pag-uhay pa man lang mo nagkita og balik unya nakasal dayon. O karon nanam ko na. Unsa man nagitugahan sa Espiritu Santo? Nay? Tukani ko tinuod. Tukani ko. Mabdos na siya, Nay. Ha? Basta ato pa, gihimo kang Salvador del Mundo? Nay, dili sa ingon. Unsa man na itawag ni mo, anak, ha? Kipakaslan mo siya nga mabdos ng daan. O dili ikaw ang amahan. Salvador ka? Ha? Kung nahitabo pa daay nga wa si magsabak, di daay tigal ni siya magpakasal ni mo. Nay. Hinighuman niyag panganak kung sa may plano ninyo. Unsay iyang plano? Wa. Magpabilin siya uban ako sa umabot ng mga anak. Kaya asawa ko na siya. O ako'y ilong amahan sa mga bata. Simon. Mahal ako si Pinang eh. O ginawat ko ang tanan niya. O ako'y labot kin sa amahan na ng iyang gisabak. Ang may nung ganon, nga ako ay iyang gipakaslan. Simon. Muda pa lang ganit pa si Manang nga napundo ko din eh. Gibati ko ng tubang kalakay. Gimingahan ako musuroy sa mall. O kunya, mag-shopping. Dayon, mukaon sa mga mahalong mga restaurant. Wa nagit ko maanad din kinabuhi ah. Way aircon, way shower, way kutsyon. Sakit kay sa buko-buko ang lantay nga among higdaanan. Ay. Moto niya ko sa apartment nga akong gipuyan. Kuhaan ko ang uban ko mga kamit dito. Uban niya, mapit ko usuray. Musuray ko. Misugod na kogdong akong tiyan. May tubo ng akong puson. Makalkot. Nagubat ng porma sa akong lawas. Manamin ko. May tubo na ginugsugod ang akong puson. Kalain tanawon. Meron bang kalit malang ni tubo? Duha pa lang gani ni kabuan kapin. Pero kalain na akong tanawon. Di na flat ang akong tiyan. No. Di ko ani. Magupang akong figure. Di mahimong magupang porma sa akong lawas. Dili mahimo. Di ko gusto. Gusto ba ko mapalik sa pagka-artista? Musugot ka, si Simon. Si Simon tingali. Sa'yo na ulit gikan sa umahan. Kalayo na niining kahimtang nga sa akong ipangandoy nga kinabuhi. Sa kalit lang. Nakabana kong usa lang ka mag-uuma. Kaway tungog pamation.
Nganong, Day Pina, nganong ni Aka? Giyon sa mapagkasayod nga ni ako din, naabot man ganis pikas baryo ang kasayuran nga niya ka din magpuyo balik sa dapit. Ug nga nakasal na kuno mo si Simon. Unya? Wala lagi ka muli sa ato, day. Nganong muli man ko? Niyaman din akong bana. Bisan, milik-lik ka lang unta na ako, makadiyot ba? Nga naman, nasakit ka? Pina. Nakaadto ka lang syudad. Sakit ka naman kayo, Manolte. Kalahi na guni mo. Lahi na gitay. Dili na ako ang kanhing pina nga sayon-sayon na mo sa pagpasakit. Karon, di ka na makayano-yano sa pagpasakit na ako, tay. Pina. Wa din hinga kong bana. Wa ka ikatubag ingong. Paulit na lang sa inyo. Kay mo pahuway ko. Sige, day. Pero kung makahigayon unya kag adtos bay, may mga kamuting kahoy kung tinanom dito sa luyo sa ato. Ay paborito mo na ni mo, mahimo, manguy-koy mo dito. Di na kumukaon, anak ron. Diba? Sige, adto na lang ko. Sige. Nagdumot gudi siya nako. Ug sa akong nag-iingong ko niini sa kong anak. Mupauli na lang ko. Nalipay na lang ko nga nakita ko sa Pina. Natibhangan na ang kamingaw ko niya. Oy, Kusme, niya ka man lagi di ay din Diha ka kikan sa suod, unsa pa nagkita na mong Pina? Oo, Ling, nagkita nami. Nagkahinangupay na di ay mo, maayo hinoon. Di ako idang labas nga isda. Nagtagpo magod bestoryo nga nagsuroy isda ni palit ko. Dali, dayon og balik oy, tuwaon tani, ug ang uban akong ununan. Mga untay ni aron makahigop kag labas nga isda, dali. Ay na lang, Luling, salamat na lang. Sa sunod higayon na lang. May mahinungdanon pa kung adtuon. Mao ba ha, nahala, sige. Duaw-duawa niya kanunay ning anak mo, ha? Ay, sige, Ling, salamat. Sige. May daot magsabot ni Kusme sa kong tanaw. Murag masakiton tanawon, gahuy-huy lang ang abagang naglakaway. Buset! Makalagot! Hain ka man, Pinilupi. Nganwa ka man gihapon mabalik. Hantod ka ron. Daghanang nangita ni mo. May nabiyaan ka nga mga buhat din Animal. Makiha kog breach of contract kung dili ka mo pakita pagbalik. Buset! Huwara ba ito sumayong panghuna-huna bayana sa katapusan na mong panagkita dito sa mall? Tingalig, nagkahuna-huna ka ito dili mayo. Sa kuman ikaw pangitaon, Pinilupi. Oh, wait. Waka, di pa uli siya sa ilang probinsya. O dito na pabugnaw sa gayon. Buisit, babayana. Ayaw ko ginang iyag yung ipakatao ang iyang kisabak. Litse, maguba ang iyang image. Lahi na kung angkan ka na. Lahi ang imong kaumot kung pure kang daga. No, pason ko siya og suway sa probinsya. Kinangang madahan ko siya pagbalik din sa syudad. Ug mawa katong iyang gisabak. Dili usab mahimong ipakatao niya kadto ug iyang ipaila
nga ako ang amahan. Mapatyan ko sa kong asawa ni Nayagayuna. No. Kinahanglang malimpyo ko kinintanan o ibalik ko si Penelope sa industriya. Mugay ka na ko karong dayon. Samtang sayo pa, kuhaon ko ikaw pagbalik, Penelope. Kuhaon ko ikaw. Day, dili na. Mga oras na. Dungan tang nanay. Nagpapos siya nato sa kusina. Magdungan bigla karon paingon sa uma. Pansi sudan. May inuunan pa mang supra gabi eh. Masam na ito ipamahaw ron. Mas lamit ng inuunan kun mabahaw na. Mas maitos na kun imong initon. Inuunan na, Sam? Ay, di ko. Baho. Gusto ko mukha ng bacon. Unya, parisag itlog og spam. Kana ang gusto kong kanon sa pamahaw. Ay ko pa ka nag-isda sa'yo pas buntag kay luod kayo. Mapay barato ko ng isda ninyo. Pina? Sige. Lutuan ti kag itlog. Pero, wata sa ba ni mong gisgutan? Sige lang. Kung mag-atog kong lungsod, palitan ti kadto. Di ko makaon. Kaon mo inyo. Magutman unya ka. Dili ba isang nagsabag ka magutman? Wapa ko gutom, ha. Sige, nalakaw na. Ay lang panluod, good. Matod mo ihatag mong tanang makalipay na ko, Simon. Anyaan sa naman ni Ron? Simon, wala ko maanad ining kinabuhian. Naanad ako sa kinabuhing haruhay dito sa syudad. Di pa lang ganit dugay nga nagtipon ta, pero maragibati ko ng pagmahay. Pina? Di ko ini. Mura na ko mabuang nga kanunay na lang ang pundo ni Nisbay. Wa ko lang makita ang bongbong raki sa miran ninyong bati na kaayong hitsura. Kalagot. Nagmahay ko kung nganong gibihaan kong akong kinabuhi dito syudad nga puno sa kaharuhay. Nagmahay ko kung nganong gibaylo ko ang tanan alang nimo. Nagmahay ko kung nganong nagpakasal ko nimo. Pina? Kalagot. Di ko gusto magmahay. Pero na matuod kong ibati. Di na ko din Simon. Di ko ini kinabuhi Di ko gusto ka pobre. Igo na. Ay, napagilak. Pasiluang maulit kaya akong naabot, Pina. Wa ko'y kadalit mong karuhay. Sama si mong nagtilawan dito sa syudad. Wa ko'y kapasigarbo ni mo. Gawas lang sa akong dakong gugmaalan ni mo. Gawas na. Pina. Biyain ako din sa itong lawak. Gawas na. Sige. Kung gutuman ka gani, tanawan na ito sa labisaw niya, ha? Binlantin ka makaon dito. Lutuan ka nag itlog o pinarito. Pinaritong buwan. Mas hindi ganahan ka. Ando na ko, ha? Makalakot. Kinig yung bata. Kining bata nga ni asa kong sabakan yun ang hinungdan nga nahikot ko karon kan Simon. Kalugod. Ikaw ang hinungdan, ha? Kinahanglang mawa kang mata ka. Gusto, may nabati ko sa una sa mga katiguangan nga posibleng magkapakuha sa gisabak. Gamot nga ang ayang imnon aron makuhaan. Mangita ko ato. Sugon ko si Sidro iniglakaw na ni Simon. Tas-tas kitang biyahe paingon sa ilan ni Penelope sa ilang probinsya. Makaduka. Doon ako ka-oras nga nag-drive paingon dito. Ug laing duha pa ka-oras unat ko maabot. Paspasan ko na yung pagpadagan. Ron mas madali ang akong pag-abot. Patra. Gikapoy ko. Gikan ko na labas sa sapa. So, suban lang gud ta. Ikaw na lang, Gudro. Kaya sa man di ka? Dito sa may tubod dapit, may kuhaong ko. Ang sa man, mangwa kag uwang? Pwede sab. Narap na kapit.
Gamiton to ng sayal ni mga taas kayo. Sabadya, ikaw na lang, oy. Ikaw no. Mubo, nagkikriting ko yun eh. Tana ba, kaila ay kayo kung wako'y kasulti-sulti. Sige na, gipadali na ba kong pina? Unsa? Unsa ba gipakuha ni mo? Kanang pait. Ay, daghang pait, uy. May paliyam yung tanom diha ay, pait man na. Dili man ka na. Ay, unsa gani? Di lang na ko isaba din kay may magkadungog niya. Sunon nila. Ubanin na lang ko anong mahibaw ka. Unsa mo niyang pait? Ambot lang. Basta kaya ko nung gamiton. Tana. Gamay na lang yung kuhang hug. Maabot ako sa ilang probinsya. Oh, may mga prutas nga baligya dapin sa kalsada. Magpalit ko. Ay luhon ko kining babayhana. Naibaw na ko sa imong gusto, Penelope. Dadaan ko ikaw og daghang prutas sa imong man. Mga pagkaon. Labing siguro, gimingaw ka ng ukaon og lami kanon. Mapit ko niya ng merkado. Pabuta ko, Penelope. Kuhaon ta na kapagbalik. Ano kung mawa ka na ako? Oh, usa ka sa naglakaw nga bandi. Busa bawi unta ka kung hain ka man karon. Yara. Kuha na ko. Gusto ka? Kuhaan ka kapil? Ha? Unsa man ako ng panyawan? Kadagang damit aniya. Para lutas sa mga bata o sa papa. Unsa? Lutason tayo ng papa. Oo, kay mas makusog man ko konsumo sa gatas sa mama kaysa sa bata. Oh. Ay eh. Da. Lingaw no. Dili. Ha? Hapag ka ko nalingaw pa ko. Bastos yung ka, oy. Kanang bastos dahi. Magdepende na sa naminaw kung saon mo sa pagsabot. Sapa diha, oy. Tara na. Pero, ikalailaho sa ilaha, ha? Muli na lang ko diretsyo. Ano din ko man to? Basta lang good. Dugay na biya mo magkita. Si Pina? Ni Simon. Ay! Kusog-kusog yun na. Tana, uy! Sa inyo? Sa ila! Salamat, Isidro. Maghuwat pa ka ni Simon? Unya pa itong taon-taon mo abot. Huwag man magbaon kay makigdungan ko nun siya na kung paniud to. Sige. Bye-bye. Salamat, ha? Sige. Tan Paragod. Nagpaabot ka nga kung tunulag suhol sa pagkuha ini? Ha? Uy! Pero nagkaras nga akong bukton pagkuha na ko, ana. Unya, hapit ko maligid sa bakilid. Unya, pagyod, gipaningot kong maayo pagbaklay paingon dito. Unya? Unsa man? O di lang ko bawayad. Pero gikapoy kong kuha, ana. Pila? Ayaw di lagi ko pabayad. Pero kung naa kay Diyos diya mainom gyud, muinom gyud ko nya pakapila ng biskwit para tuslob sa Diyos. Biskwit sa juice? Magkami pan, biskwit na lang. Sige, Sod. Pagkutog imo. Kini. Salamat day. Sulbad ang uhaw o gutom ko inida. Doon na lang ko sa ilang Penelope. Musaka na lang ko, og mabot na ko sa ilang dapit. I can't wait to see you again, Penelope. Lamiya sa inyong Diyos dayoy og biskwit. Kabantay bito ko. Dilamian yun kag maayo. Hapit na ni mo mahurot og kutaw na usa ka litro, oh. Hasta na usa ka latang biskwit, hapit na mahurot. Grabe ha. Wa sa dayoy. Di pa ka malakaw? May buhatan para ba ko? Buhata lang. Di ko magsamog-samog din Dini lang ko. Niyam ka to si Abay Simon, huwat lang ko. Nasa ato pa, din hipog ka maniod to. Wa lagi ka maglutog paniod to day. Are magkatumukaon si Abay. Wa, gikapoy ko. May bahaw man diha. Bahala na siya, anak.
Oh, may bahaw di ay. Ay kad aha. Basig imo sa dang kanon. Ha? Di na ra ba ko magluto? Ah! Babagan mong daan! Sige na lang, oy. Muli na lang ko. Adto na ko, day. Lakaw na. Ganiha pa hinunta kang dingin lan. Okay, adto na gyud, oy. Adto lang kumulhaw silang Linda, ay. Mas mahay pa dito. Imayang mo atiman ang akong mahal. Kaluoy siya ni Abay, oy. Gikan sa umahan, unya way linuto inik-uli. Bahaw ra. Og lalisunon pag sudan. Ay, kapait. Isa man siya kinang mihunong tungod sa bahay nilang may kusmi. May migawas nga, dakong tao. Mistisuhan. Tempa, murang kailangan ko anak. Kato mo nang... Da, maulagi. Kato na siya. Kato may kuha ni Pina din sa una. Hala! Niya, alagi na siya! Unsa naman sa draw? Nganong gibalik naman kadayon, uy? Pina. May nakita ko. Unsa? Siya. Kadto siya. Kapoy ni mo do, uy. Bala ka diha, uy. Ay, sagod. Niya lagi siya. Kadto siya. Kadtong lalaki nga mistisuhon nga mianhi sa una ug mikuha nimo, niya siya. Oh, si Derek Lorenzo? Niya siya? Doon na kasbay. Gutom na rada. May nakaluto na si Pina. Si nanay wala na mapauli kay nakabawan siya igor niya. Ginagpa siya sindaan nga mapauli ko. Kay masaw ko sa paniudto ni Pina. Paspasan ka ba kunakang? Suka sa pagbalik sa akong anak din, he. Wala siya mapuyo. Balik din ni siya ako. Oh, mao ba? Mahimo bang masayon kung hain na siya karon? Derek? Oh, Penelope, dear! Nga niya. Kinahanglan mo ba ka na nga ipangutana? May daghan kang ibiyaan nga trabaho sa syudad. Nga kinahanglan mo balikon. That's why I'm here. Saan na ba nahitabo ni mo? Pipila ka adlaw lang nga nawa ka sa akong pananaw, but look at you now. Oh my God, Penelope. Nagdastir ka lang. Hain na angay. Glamurosa nga si Penelope. Dili bagay ni mo. Unsango na lang kung may makakita ni mo og na kailangan usa ka ka-artista. Ma-discourage sila sa imong hitsura. Uy, nagkabayayat ka na. Di ka din magsulti, Derek. Dayon mo dire sa sod. Ayaw. Wala ko'y planong muyatak pagbalik ka ng imong payag. Dahi Pina. Dinhi ka na si Drew. Ubanan ko na makadiyot ang akong director o manager. May panagsultihan ming mahinungdanon. Oh, ay sa pagbiya, day. Musakay na ko sa iyang sakinan. Ayaw sa lagi, day. Tanawa kayo siya na nagpaingon din, oh. Yes, wait. Yan na si Simona. And so? Direk, kuan. May kinahanglan ka bang isulti na ko, Penelope? Direk? Tell it over a cup of coffee. Sakay na sa sakinan. Pina! Pina! Si Simona. Pina! Asa ka? Asa ka? Ayaw magsakay! Simon, may panagsultihan lang ni. Penelope, sige na. Sakay na. Ayaw! Dili ko masugot. Unsa? Unsa kinsa ka ba nga dili mo sugot, ha? Kinsa ka nga magbuot sa buhaton ni Pina? Ako? Banan ako ni Pina. Unsa? Penelope, tinuod ba kina? Mao ka na tinuod. Banan ako niya. O di ko masugot ka dadon mo akong asawa bisag asa. Pina ta na. Mamauli ito. Dali na. Dali. Buhi ko, Simon. Pina. Muban ko niya. Unsa? Well, wa na kita'y angay pang panagsultihan din hiyog dugay. Let's go, Penelope. Get in. Okay. Dili. Dili ko masugot. Dili pa naman dadon pag-usap sa layo ang kong asawa. Magkagupo ta kung buhaton mo ka na. Kung mo, si Penelope na ang makadesisyon na ini. Unsa na, Penelope? Magpabilin ka, uban ining tawhana o mag-antos sa kakabos? O muuban ka na ako balik sa syudad?
Pagpili! Misakay ko. Pinayaw. Tanaw niya. Ayaw pang panintuhan na. Mabalik ako. Magsulti nami. Pina! Direkta na. As you wish. Pina! Pina, magpaabot to! Pina! Pina! Magpaabot to, ha! Abay, Mabalik siya, bay. Minsan siya, mabalik siya. ay! Nga naman si Kaoy? Dagmala naman kay Gaday. Anong karoon pa magkamusulti na ko sa hitabo? Kay karon pa sa kumabiya dito sa ila. Wa sana ko biyahe si Abay kon wa mauli si nanay niya luling. Luoy kay si Abay, oy. Digsigig hinuktok. May aksyon nagtaas ang liog sa siging lantaw sa layo kon nabalik na ba ang gisakyan ni Pina. Tang luuya lagi. Nagtubod taon ng luha ni Abay Simon. Tingali ko nung dinay sa baliko ni Pina. Kalagot. Gilagot ka na ako? Si Pina. Oh. Makalagot kay hunaon, di ba? Siya pa'y mahal, siya pa'y kusog kaay mo pasakit. Makalagot, mamayana. Parehas bitaw mo. Kusog mo pa sakit ug bagbati. Hilom na oy. Asa ka, oy? Atuon ko si Simon. Oh, yung ka rin nagkagusto makakita ni Simon. Kaya di ka makalimot niya kung makita mo siya, sige. Uy! Suotoy mo maligas sa 4. Huwat, oy! Kapaspas na sa di mong mula ka, oh! Pagdali diha. Tingali ko sa natigibuhat ni Simon ron. Tingali, naghilak paghapon siya. Ama-ama na ko si Simon, Sidro. Nighilag na ko, Ray. Amamin sa niya ko, ha? Muhila ka ka? Oy! Kung mawa sa ka ko, muhila ko. Taba diha. Pas-pas diha kay nagkinhalan ako si Simon. Gimingon ako sama na ining mga makaon. Dugay na ko makakaon og kami. Tiyaw mo ka na. Salamat na miabot ka. Kay murag kabuangon ako dito. Unya, so kung may mong gidugayan ni Lapita, ha? Mamalik na ta sa syudad. Kasado na mi. Oh, sa iyon. Problema ba ka na? Imong buwagan. Unsa? Dili mahimo masayran sa uban, nga minyo ka na. Maguba ang imong karir. Direk, O, kaya mahitungod yan ang imong gisabak. mga mahal na siya ni ini. Oh? Mao ba? Mga mahan siya sa bata, nga dili siya naghulma. Stupido! Nasayod ba siya nga ako ang ama ni Ana? Wa. Good. Uban ako kinudayon. Kay ipakuha, taka na. Unsa? Wa, taka na kinahanglanan. Mato nila, usa ka na kagrasya. Pero alang nato, usa ka na kadisgrasya. It's unplanned. Well, gusto ka. Kaya sabay magkinahanglan nining usa ka butang nga makaguba sa imong maayong uma. Correct. So, let's go. Let's go. Suli una ka na imuhantiyan. Matod pang nanay ni mo, wa kagid ko na magkaon. Kasi nang orasa, oh. O sige na, higupan ni si Kwati, oh. Painiti lang gamay ka na imuhantiyan. Oh, maghuka na lang ako gamay, ha? Kaon ba? Saban, gusto ka o ba nanti ka sa pagkaon? Ayun. Waton ko na si Pina. Magdungan big kaon. Unsa nang orasa, oh. Labing siguro, ipagkaon na ka to siya siyang kikauban. Basta kaon na lang, sab. Pasado alas 3 na. Unya na lagi ining abot niya. Niya na to paingon din, eh. Nak, anak ko pagkabuto ba? Gigutom naman ko. Magkaon ka ta. O nanay, ayaw pagkagan ako. Ay kalain sa muuna kung kaon niya ikaw din hinagot man. Duman gud ta. Ay, timo lang ba? Unya na pa dinuod og kaon inig abot ni Pina. Dili lagi ko, nay. Gahion lagi kag uno. Gahi magud ang lit. Gahi gud. Naay mas gahi. Parehas ining Simon. Dugay kay pasabton. Gaya na mapas mo siya sa sigig paabot sing asawa mo. Kahit klaro kung mo uli ba o dili. Mauli siya. Mauli si Pina.
Simon! Misaan siya. Mabalik siya. Abay, di ba di ka ganina? Sadang misaan siyang mabalik siya. Diha ka, di ba? Nagkabati ka to, di ba? Ha? Oo. Ingon bitaw siya. Pero ang butog, tinudon ba to niya? Nga, tingali unyag, mapareha sa una ba? Dili ka na mahitabo. Mahal ko ni Pino. Kasado na mi. Di na may mong magkalagyo pa. May umabot na may anak. Usa na may kapamilya. Simon! Oh, si Kanan. May si Kanan na paingon din eh. Hala, tanawa. Ging nandamit ako mabalik siya. Mabalik si Pinanay. Kay mahal ko ni Pina. Tayo pa bay. Di man na maunang sa kinana ang gisakyan atong direktor nga hambugiro kay Dagway. Multicab man na. Oh, pero niya pa yung din eh. Di siya magkaisakay, anak. Salamat. Niya nga kong bayad sa pagpakyaw ni mo. Salamat sila. Ayog tagam sila. Ako gyapoy kuha ni mo sila. No. Walay sunod nga higayon. Iwan ako'y planong mo balik. Nining inyong bukid. Sige sir. Salamat sir. Ato na ko. Manawag ko na ko. Hello, everyone! Ang hambugiro mo lagi na abay. Anong nagsakay naman na nagmulticab pa doon ini? Nyahaan mas Pina. May biya naman ito yung gisakyan lagi. si Pina! Hain si Pina! Sorry to disappoint you. Oops! Well, pasaylo ang maka-in-English ko. Naadad lang ko sa alta sosyedad. Magkasabot ni. Bisag mga pobre mi. Pero may mga grado mi. Hain ang ako asawa. Hain si Pina. Well, bibalik lang ko din kay may kuhaon ko. Gisugo ko ni Pina kung pinilupi. Unsa? Ay nangyawi sa iyang sakyanan. Unsa? Kuhaon ko ang iyang sakyanan. Kay mubalik na siya sa iyang kinabuhi sa syudad. Dili ka na mahimo. Dili ka na buhatan ni Pina ako. Mabalik siya. Misaan siya mabalik siya. Hain ang ako asawa. Hain si Pina. Hain ang ako asawa. Ay, Simon, ayaw ka. Dong, huwiin siya. Tusat, kumukin na gawin mo. Kung dili ka tusot yan, kung hain ka rin ako asawa. Hain si Pina. Hain siya. Simon! Kalma lang, Simon. Kalma lang. Bisa ko sa akin mas pagkasuko. Wa ka na yung mahina. Muuban na si Pinilupin ako. Balik sa syudad. Wa na si Mana din kinabuhi niya sa bukid. And besides, dili kini ang dapit nga angay ka niya. O kisa ka mo. Kung usay angay alam niya. Wa kay labot sa kinabuhi. Wa kay labot sa kinabuhi. Ayaw, anak. Simon! O sige. Buhi ang imong kumo. Sa kunaong. Aron na. Magkahigda ka o preskuhan. Simon, sina! Buhiin na siya! Nakatuon na, buhiin na. Mahalon ka ng pulo shirt kaya imong gikumot ang kwilyo. Tingalig magmahay ka niya. Kung lakip ka na, pabayaran ako. Simon, anak. Dili mo may ipalayo na ako asawa. Dili ka na akong desisyon. Iya na ka na. Ikaw ba nikumbinser niya? Ulo ka pa mapakita ko sa mga mong dapit. Dili siya mo palayo. Bisan unsaon ko pa siya sa pagkumbinser kung dili niya kagustuhan. Wa ko'y mahimo, Simon. Kagustuhan kay kini sa mong asawa. Well, nakagasto na kong igong panahon din eh. I have to get going. Ihatag na ko ang yawi sa kinan. Dadoon ko kinigbalik sa syudad. Wasab ka na yang ang parking din sa inyo. Never mind. Wag ko may boss itawag ko na yun ang inyong bahay. Ihatag lang na ako ang yawi. Sige na! Nakuha na ba ka ni Derek ang akong sakinan? Misugot ka si Simon.
Labing siguro mihilak na sab karon siya sa pagkasayod ng mubiyan ako. Simon. Simon, dili lang yung tingali tangay sa usa. Pero salamat. Salamat sa pag-unong ako. Mahal ti ka, Pina. Dili ko mabuhi ka mawahag ka. Simon, mahal tasap ka. Pero dili sab ko mahimong magpakabuhi din sa bukid. Dili na ko kaya. Dili na nako kaya. I'm sorry, Simon. Pero mahal ta ka. Pina. Simon. Padugay-dugay pagyod. Unya, yata karusap din ako ang iyawi sa sakinan. Oh, may katrungan usab ni mawili yun si Pina niya itong tawhana. Tungod kay kwapo, ustos barug, busok pa kayo lawas. Pero dili sila angay ubanon. Mamudan kung may potensyal sa pagpangwarta kung plion siya ni Pina. Ano kon ang dako kung magkuha gikan ni Pina? Paspasan ko pa ang akong pagmaniho. Pulanon ba katong bayana? Tingali pa niya unsay mahuna-hunaan. Wey, nakailag ko sa mga sakinan. Shit! Hangyan ko katong sakinan. Si Pina ang sakay niya to. Buisit! Asa paingon katong bayana. Ayaw ko ingnang. No. No way! Bumalik ko sa akin. Sundan na siya! Ano na buhat as Pina na ko inanay? Ano na kahimo ba siya sa pagbiyan ako? Anda na kaya niya ang tanan ko sa kumabot. Pero kano man? Simon, anak, iko na. Iko na. Mon, huna-hunaan na lang. Nga dili lang kay ikaw rin hitabuan sa sama ni ini. Daghang magtiayon nga nakabuwag tungod kay... Pobre ko. Kanus lang nahimong pasyanan ang estado sa kinabuhi sa gugma. Kanus lang. Nak. Dili na ko kaya mawa si Pina o ba na ako na. Dili na ko kaya. Dili ba nga ang sakyanan makita ni atong direktor? Nga dumibalik man na siya. Ano? Simon. Ibalik ka. Pina. Huwag lagi ko masayo pa. Mabalik lagi ka na ako. Mahal ka lagi ko ni mo. Salamat. Simon. Kung unsay buot ipasabot na imong gibuhat, Penelope. Nganong mibalik ka din eh? Ha? Ngano? Unsa nang kinitabo ron dito silang Abay Simon? Inahak ni Tiana sa doy, rong timing man. Dalain man hinoon. Mahinoon akong pagkatabon tong gibilin ako dito sa sagutan. Hehe. Daon lang ko silang Abay Simon. Magdali ko. So kaya nagbalik si mo sa kinan. Ako na-drive sa akong sakinan. Dali na. Lerang yaw eh. Dali na. Uwi ako asawa. Dili ba siya mapalayo gikan ako? Dili na. Penelope, unsa ba? Dili ko gusto kagubot. Pasaylo ang hinginlan ko ikaw, sir. Mahimo bang mubiya ka na din eh? Penelope. Paabot ako sa sakyanan. Hapon na. Kinahanglang makagikan na kita. Mahimong mag-una ka. Magsunod ko nimo. No. Magsunod lagi ko. Paaboton ko lang makadiyot si Simon nga makuhang iyang mga mahinungdanong butang. What? Ug unsay bot ipasabot niya na? Muuban siya nako karon sa akong pagbalik sa syudad. Unsa?
Pino. Uy, unsa? Tayo pa. Oh, Mun mo uban ka? Pino. no. Dili gini mahimo. Dili mo mahimong ipaila sa katawhan kining tawhana. Ngay mong bana. There's no way. Ako na'y mahibaw ni anak direk. Salig na ko. Direk, sige na. Una na. Direk, please. Musunod lagi ko dayon. Ayaw gyud paghimo og lakang nga makaguba sa imong dungog. Pinilipay. Trust me. I won't. Okay. Pero sunod na yun. Sige. Ana, Pino. Dadon mo ang akong anak. sa syudad namin manimuyo, Nay. Pero... Abay! Uy! Unsa na ni? Ngano ni? Unsa balita? Nauwahi ko na! Pino. Dili ko kabiyaan si nanay. O kung sa'y mo ipasabot ni anak. Nga magpabiling ka din. Pino. Kunao. Nasayop ko sa kong pagbalik sa kong ate. Nasayop ko kunyan kiling pat ka. Pino. Anak, mag-uol man si nanay. Mingawon man ko nimo pero sige. Padayon huban sa ibong asawa. Piliha siya tungkol kay Minyo, anak. Nay. Pagnawa lang ko niya ko din, ha? Nay. Magpalayo ka na din, Imo na sa daming biyaan, bay? Nagdagan ng oras, Simona. Di ko makapaabot og dugay. Muuban ka na ako sa syudad, o di? Muuban. Good. Pagdaan na lang og imong ilisan sa karon. Og ang mga mahinungdanon mong mga butang. Ibili na ka ng mga daan ng mga sapot. Mamalit na ta dito. Mon. Abay. Sige na. Malipayon ko alang nimo. Ikauban mo na gimong asawa sa syudad. Dili ko kabiyaan si nanay nga mag-inusada din Mahimbang dadunta siya. Nak, dili mahimo. May daghan ko mga obligasyon din nga dili na ako mahimong biya. Pero nay, dili mahimong mag-inusada ka lang din Ay nganong dili ba, uy. Gitiguangan ka na lang yun na ako. Ay, busog pa na ako, kita kay ni, oo. Kakapyutan pa mga nilig usa ka bukag. Ay, naunsa, baya ding bata, Ayaw ko na paghilak, gabi. Dako ka na kaayo aron mo hilak. Ay, naunsa. O sa may ibong hilakan, mahadlok kang mahabilin ko din, Kunwa na ka, uba na ako, ha? Ay, dili. Dili, gihapon ako pulihas tatay ni mo. Busa ayaw na kabalaka, sige nalakaw na. Ipusa ng mahinungdanon mong mga tutang. O ka na mo kay mangit-ngita na mo sa na. Nay. Mas maayos sa nagbalayo ka na ako, aron mingawon sa kundi mo ba? O niya, ma-excite ko kung muduaw mo na ako din, Busa, sige na. Umana sa imong asawa. Nay. Hipos na lagi. Pabunal man hinuon. Lakaw na. Ay, paabot na lang makadiyot, day. Ang mga dokumento ra tingali ato ang bitbiton kay mamalit ra magkabo sa syudad. O, Nay. Duaw-duaw lang unya mo din hinako kung makahigayon mo, ha? Sige. Diana? O, sa ba nagipitbit ni mo? Di bang matod ko ang mga mahinungdanong langbut ang dada? O ding nadugay ka? Pipila ka mga sapot sa kiniday. Huwag ang malitrato na to sa pagdadura na to sa high school. Hapon na kaayo. Tana, sakay na. Adto na minay. Linda, Sidro, adto na may. Pag-amping mo, Simon, nak, dili ka magpagutom, ha? Unya ang muko-buko ni mo, ayaw pa og sigot. Ayaw pa labi og hago, ha? Nay, way buhat si Simon sa syudad. Dili sama din, Aw, nalimot ko. Sige na mo. Gikan na mo kay mangit-ngita na lagi mo. Lakaw na mo, Simon. Amping mo sa biyahe. Buwanan ako sa sakyanan. Nay? Ay, lakaw na lagi. Nagsigig ka man og pananghin. Oy, ay, mangayo kag baon. Usabay ka pabaon ko nimo din, Ay, naisaging hinog sa kusina. Bitbita to ninyo. Mahal na pang saging sa syudad. Unya, dinhe, mga lata lang. Nay,
Uba na lang ta? Simon, minyo ka na. Kinahanglan mo nang mubarog sa kaugalingon mong mga tiil. Ipabati sa imong asawa ang imong pagkabana. Nay. Busa, sige na. Piya na. Ingon mang yun ni Ana. Mabiyaan mang yung ginikanan kung maminyo ng anak. Ayaw ka pala ka na ako. Gipangandaman ko na daan kining adlaw. Amping din na yun? Natural. Ikaw, Sab. Kamo, ha? Ato na ko. Huh? Linda, Besido. Palihog ko yung liling nanay, ha? Dinhi. Kapanibahalang nanay dinhi. Ayaw mo ka pala ka. Magkakita ko may trabaho syudad. Balik ko dinhi. Magubantan niya syudad, Linda, Besido. Dadot na si nanay dito, ha? Lakaw na, uy. Nanami si Bato na. Sige na. Adda na ko na yun. Kaluyan mo sa Diyos, anak. Adda na nay. Babay, nak! Budoon niya ko na ha. Linda, Besido. Amping! Amping, nak! Awa na si Simon. Hindi ko na siya makita. Simba ko eh. Largar ka ng syudad. Wow! Wala ka akong abay. Wala ko yung barkadang lalaki din eh. Di na yung kumpito ang barkada. Di na ta si Pilimon. Sili na lang. Wow! Pag-ilom ko no, Sidro. Mas usog pa magkanakatiyabaw na ko. Unsa bang ka? May baliko na ka. Oh, awsa! Uy, buyag, uy. Nawili lang ko ni abay. Naanong biya kung magkita mi kadadlaw. Mag-uban kanunay sa tanang mga lakaw. Niya karon kami lang duha ni Linda. Ikaw ug ako na lang, day Linda. Kung kita gud tingali, ang gitagana sa usag-usag. Muna na ko, Nay. May tiwasan pa ko sa bahay. Ato na ko. Linda, unya na, uy. Unya na, uy. Mingaw na si nanay din ni Us. Yan lang usa. Linda, wata ko ka diyan. Wala si Simon. Ipalayo na siya na ako sa hingpit. Hindi ko na siya makita. Kaganiha ka pang nagsigig pangutang. Nagmahal kang iwan ako. Wa. Pero, nabalag ko ni nanay. Tumanong ko kung saan nila, Pina. Kung magkatbaho na niyo ko dito, magkapundar ko. Kuhaon ko niya sa nanay. Ingon man sila si Besido, si Linda. Magunyan sa man. Magtipunta ko sa kapay. Di ko masugot. Pina? Apartment pa lang ang akong gipuy-an, Simon. Gamay kayo kini alang na tong tanan. Di may mo magtipunta dito. Gawas na lang ko man. Mapatukod ko na unya ang akong dream house. May mata silang kahaon isip atong tatabang. Unsa? Katabang? Ay, may mabak dili taon na kanahon-naon sa pagkakaroon. Dili ko gusto magtugaw sa akong pagmaniho. Kung ikapoy ka na, pulihan ka. No, ayun na. Ako na. Kamingaw. Ang tingog ra sa mga gangis ang akong mapati. Makalagkot ang kamingaw. Makalagkot ka! Makalagot ka! Gani ko maglagod, kaganihara ko nagpaabot rin silo ngayong tagdom. Sidro? Siya man, padayonon ko ni mo, dili. Nga nawa makapadayon dili. Ambot lang ni mo. Kung nga nung ako ni mo padayon na. Sige. Malabuan na tagpangupaw, eh. Oh!
lami ah. Ako sad. Kabayuton ng mga di ko udahunan ni abay nako. Lain na eh. Wa ko maanad nga wa siya. Ako sad gani. Kana. Nanad ako, ana. Kana magsikag hilak tungod niya. Nanad na kay ko, ana. Tuo kagwa, ha? Ako si Drew. Kanus ako maanad. Kanus ako mahikmatan ng akong kasing-kasing. Nga dilikid kami alang sa usag-usa. Nga nagagayunan, nga mahimong kami tungod kay minyo na siya. Kanusta pa ka? Ambot lang nimo. Gusto na ko malimot niya si Drew. Basin patuod kong gituyo sa Ginoo. Ano sa ingon? Malimot lagi ko niya sa hingpit. Pero... kasakit sa kamingaw. Wala kong malumos. Sa kamingaw? Sa kaguol. Ay, kalaay. Sa kamingaw? Sa kaguol. Ay, Dilios! Lain ni sige tagtabi. Niway kaon. Amaw ka? Yan, hindi ka mapakikaon. Kaon dito. Sa amo? Sa among kusina. Ay, kanarin na sila. Bilangga, lagi ko ni mo na eh. Mahadlok yung kang magutman ko. Gamay na lang yun. Gamay na lang. Say gamay. Gamay na lang. Og makahinuklog na ka. May pagbati sa daig kanako. Nga imo rin gitaguan. Sapat niya, Drew. Uy. Gutom rin na, Drew. Kaon na. We're here. Dini ka magbuyo. Kanaot na diha. Sunod na ako. Manood na ta. Ikapoy na ko. Og tuod. Pagbilin lang masulob nimo para ugma. Ilabay ng uban. Wa ko magkinahanglan og basura sa kumbay. Pino. Ibutang ko di ako bagdisluyo sa mga tanaman. Og iponsugog asang repita og mga tawa. Nadugay mo. Gusto na ko mapahaway. Gimingaw na sa kong tama. Taod-taod nga wala ako matulid og tarong ang akong buko-buko dito sa bukid. Okay. Rest. Nagkinanglan kag igong kusog. Pero dili ka maluyas pag dispatsar na niya ng imong gisabat. I have to leave now. Nabati ko gisulti sa mga higalang direktor. Usipot niya pasabot sa pagdispatsal sa imong gisabak. Unsa inyong plano? Ha? Pina? Wa ka na labot ni anak. Bana ko nimo. May labot ko. Bana talang ka. O dili amahaning akong gisabak. Pina? Gikapoy ko. Gusto na ko mapahaway. Kung gigutom ka, pagluto na lang diha sa kusina. May mga dilata diha. O labing siguro, may sud usab ang ref. Kibisan kun wa ko, kanunang gisiguro ni Direk nga mahatag niya ang tanan nga akong gikinahanglan. Masaka na ko una sa taas. Mag-shower una ko aron makatugog tarong. Dako ko niyang ang apartment. Kung giban pa mo si nanay, mahimog kayo. Kumusta ka sa nanay dito? Labi siguro, nabagawan sa ron siya sa manako. Oh, may daguok na kuntihan. Wa man dito kung pagkakaog ni Udo. Madug sa kusina. Magtanan ko dito kung siya makaon.
Dagan to kasi mga stocks makaon din eh. May dagang mga linata. Ang uban na. Karon pa ako makita sugad. Wa pa ko makasway kaon din eh. Ablihan ako, ref. Kapuno stocks sa yung ref. May fresh milk. May juice. May beer. Nagpinal siya beer sa ref. May mga prutas pa. Ug may digang maluto. May rason gid nga magpangita siya na magkauna. Kay wa kini dito sa amo. Nainanap lubayo si Pina. Sa nang urasa, ugang tudon. Wa magyap ko makatok. Gikapoy ako lawas. Apa naglatagaw paghihapon ako muna-una. Kabog daw niya ang kwarto. Ug lumay kayo iyang kama. Apa niya? Ingon sa gigilasan ko. Nabaguhan na tingali ko. Wa ko maanad mo higag-ingon ini. Si nanay karon. Nagkatuog karon si nanay. Tingalig nagsigip siya kinuktok. Udah ko nauna pa ako. Kimingaw na kong nanay na. Iyon man sa mga hikala nga hibilin dito. Dili ko makatawag. Bisan asaw na kong biyong ang akong mga mata. Anong man ka? Anong dili pa ka makatawag? Sige kang una-una ni Simon. Pinya ikaw. Giuna-una ka niya? Iyabag na ka? Tugay na ko na yabag. Buang ko. Hanggaw ko. Sa una pa lang, nasayod na kong dilipit mahimong kami, pero ako nga si Hanggaw. Si King Laom, naunta. Kami lang unta ang ilatid sa kapalaran. Kalagkot. Kituyo lagi ni sa Ginoo. Ang dili na ko makasa, sige ko nauna sa lalaking minyo. Kilakyo bigtuyo. Aron malimot ako niya sa hingpit. Papura ni alam na ako. Hangay kong maglipay. Maglipay ko. Maglipay ko. Maglipay lagi ko. Si Simon sa akong tapad. Sa'yo na siyang nakmatang. Manaw ko. Ay! Shit! Day! Ngayon naman ka din sa matog. Shit, kuyawan ako, uy. Hapit na nang matumbi. Sorry, Day. Wap ko makatugod gabi igod. Nabaguhan di ko din eh. Oh, may kanaog ko din sa ubos. Nagatugo. Gigutom na ko. Mo ba? Kanit. O sabay, gustin mo ako lutuon, ha? Ako na. Pahaway na lang iha. Di na ko matugog balik. Kung mao, kaligo. Malakaw ta ko man natugaon.
Asa? Mamalit ang mga gamit nimo. Pobre kay kang tan-awon ni anong mga sapot nimo. Mawagtang makikuyog. Oh. Sige na. Sige. Kahit tigdig sultihan. Tiga ditungod kay nagsabak na siya. Busa. Sabton ko lang na si Pina. Sabton ko siya sa tanang panahon. Kini, sakto ba na ako? Angayon ka. Kana na isulog. Ibili na lang ng daan nimong sinina diha. Kuspaw na kay nagkulor. Idayo na lang sulob aron mura na kagtaong tan-awon. Ayun, nag-isok ko ng uban. Nakasiguro kong angayan ka ni Anton. Kay ako'y nabili. Bayaran ta na lang na. Mamili na lang tag mga sapatos nimo. Ikaw ang mag-iko. Tana ba? Asa lagi tao eh. Dagang pagbubuhat. Buhat na rin ang magdukong ron. Tanagod. Ato sa pa. Tabangan ti kaglaba. Unya, maligo tag kuman. Dili ko. May numdum ko Simon dito. Ato lang tas bungtod. Angin ta dito. Samot. May numdum ko nga. Ato ta dito magugud-gugod sa una. Aw, sa manggahan na lang. Kuhaan kag hinog. Isamutan naman ninuuni mo eh. Di ko dito. Ninumdum ka. Kaya dito ko gitagaan ni Simon og tulo ka hinog ng mangga. Manlumboy na lang ta. May mga hinog naman ron. Permitang manlumboy sa una. Magdatag plastik ug asin. Ug unya. Unya magdakop-dakop na yun ta. Libot-libot na sa punuan sa lumboy. Dili ko makadakop ni Simon kaya dali man kay siya makasaka sa punuan. Unya ikaw, magsapo pa si mong sayal. Ay. Asam dit ang dapitan manuroy nga di ka mahinumdum ni Simon. Wa. Aw, dinhin lang ta sa inyo. Pundo ta din eh. Aron di na ka mahinumdum niya o di na ka mahilak. Hilo mo eh. Sama mo, hinungan ka niya. Abi pa lang ni Lula og Lolo ni mo, giunsa na ka. Ngano ka oy? Bisan din ni sabay. May duman mangyapon ako si Simon, be. Sa may akong buhaton, Drew. Kabuang mo naman ko. Usa? Aw! Gana na problema ni mo. Why problema? Di ka mag-uol. Na may duldo sa mo. Ado ka lang kahigot dito. Buang siya. Ha? Siya? Kinsa siya? Si Simon. Buang siya. Aw. Abi ba na kong itil kabuangon? Nganong si Simon naman yun? Hasta ko ha? Kabuangon na sa raba ko ha? Galibog na ko. Ang. Ngayon may palayo man siya na to. Yan may uban pa maging Filipina. Kung ba siya palayo, daliw na paningawan niya. Buang siyang buang nga siya. Day, Linda. Nalimot kang ninyo na itong amigo, day. Di mahimong kita ang niyang piliun. Ang iyag yung asawa ang iyang unahon. Buang siya. Buang siya. Ngayon nagninyo ba siya, Pina? Oh, hala no? Kinsa na yaman yun? Ako! Nanong ikaw man? Uyabi mo? Dili. Inaaram na. Nanong ikaw mayang ninyoan? Ano dili siya malayo din eh. Ano dili mag-uol si Nanay Luling. Aram di siya ka mag-uol. Sabag ka dahi. Klaro, nagkaya ng pattern ni mo. Panyag magminyo na mo ni Abay Simon. Ako? Kinsa na malaya kong minyoan? Ambot ni mo. Aw, di na ko maminyo. Kaya naman? Kaya nagminyo ka naman. Nga naman nagminyo na ko. Hala no. Bugoon mo sa day ka tinuod ay no. Di lagi gihapog at kasabot. Kaklaro, anak. Di ko maminyo kung naminyo pa ka ni Abay Simon kay ikaw ang akong gustong minyuan. No, hapak gusto ka? Hala no. Humana noon, awahian mong pahibaw eh. Igo naman ta. Lagda na. Asa lagi ta? Sa ilang bahay ni Abay Simon.
ay! Hanggang juga to! Ay! Ay! Agay! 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 Ay! Uy, Sidro, ulit na. Maayo kay dahil suroy mo. Nagsampurado ko. Ay daghan man kong nabahaw gabi na ubay-ubay na kuglungag. Nalimot kong nag-inusara na lang di ay ko. Ali mo ba? Dali pangaon mo. Kini! Timing kay gigutom na ko, day. May dasa kong buwad, nay. Nagpadamang ko si Lula og buwad ni nang Dolor gikan sa merkado. Buwad nga haul-haul. Uy, lami na iparin sa champurado. Lami yun! Ako na lang subanay, kay gutom na. Iyon na, uy. Ngano ka? Ha? Ngano nagtakiang ka, Sidro? Style mo niro. Gikan kong gikulatan ay. Ay! Unya, gikusi pagyog ko. Uy! Unya, giyatan pero sa mga kuntil. Unsa imong inganin ni nay? Pagmahal. Sa ako ginoon ay? Sign din ha? Sign din ha? Nga mahal ka sa usap ka babae? Ganang kulatahon ka na, nay? Oo, usahay. Ang pagpasakit mahimong paagi sa pagsulti sa wa ikasugilon sa baba. Hala no? Tinood, nay? Aw, kun mo na! Magpabunog ng day ko! Ay, ayaw po palabi. Uy, nabinaplain na po ng istorya. Ay, tay bakin sa bandi ay ko'y buot mong ipasabot. Ay, naaragods dool, nay. Nagpalingog-lingog lang. Basta mabuang lagi na siya, nay. Igaay gina ko siya dito sa mong doldol. Unya, ako lugoson. Bastos ka! Bastos di ka, oy! Ngano ka, oy? Ikaw di ay. Sige, sama di ay. Ikaw. Mag-iusa sa paborito kong restaurant niya sa syudad. Class, dili samok. Mahalong kay dating. Mahalan ka. Day, usap lagi ko kadlaw din ubanin mo sa syudad. Pero, karagaran mo na pagkita na ko mga nindot nga dapit. Dahil kasi kag napalit lang ako. Salamat ha, Pina. Uy, nga nagikuha mo imong kamot ka, akong gikuptan. Kunyata sa publikong dapit. Mahimo pagdili ka lang mo kupot. Umusikit na ako maayo. Unsa? Pero nga naman, ba naman ko ninyo? Hoy, bisan usad din yung nasayod na ninyo ko. Uwa ko'y planong masayod ang kadaghanan nga na ninyo na ko. Pina? Kana, usapan na. Di ko ni mo mahimong sampito na ng maumpangan sa kadaghanan. Pinalupin ako sa ilang nailan, Simon. Basta sampita ko dumam din sa gawas. Pina? Bisa ba gitutok ko ng pinalupi? Dili, pero mas gusto kong sampito na ba mo nga. Bahala ka. Apan ipaniguro lang na way laing makabati. Nagkasabot ka. Pina? Hello? Ngayon karon ka lang manawag? Abi ko ng luod kapag hapon ako sa pagdako din ni Simon. Well, I'm okay now. Oh, come on, Derek. Nagdagan ang adlaw. Di na kinahanglan mapahaway pa ko. May mong mapahaway ko kung manon yan ini. Okay. Magkita ta? Asa? Okay, I'll be there. Sige, bye. Simon? Di ako sa kusina, Pina. Nagulog ko na ano para sugba, una. Mas motor ka yan, timpla. Sakto gina niya nga po na. Magsubra-subra ta das gawas. Mulat ako. Tingaling madugay ko. Busak panihapon na lang unyag imo. Ayaw na ko paabuta. Ha? Asa man day ka? Business. Mag-ilis ako. Naginaminan ako magsubra ng duhay ng baboy. May isda sama. Sa makalian tuntos bukid nga. Manakop na mga isda gikan sa sapa. Kanya may sugba. Kaya nga itong mga panahon na pinag-uban taming upat. Aligre. Pag-ibingan ako sa mga katawa. Butang nga sukat pag-abot ako din Huwag ko na mabuhat pa. Bisa na pagpahiyom.
Ingon sa ibas ka na magduha ni Pina. Sipiling nasa sa kadagatan, nakakuha og istang tambasakan. Gipaligya sa merkadong guba, ang halin pulos kura, higurang ipano pa. Dili na may tabong magkatapok ng upat. Nga malipayon mi, sama ka ni ato. Nausap na ang tanan. Sukad lang ni ato si Pina sa syudad. Dili na mausap ang lanog ng mga katawa. Samtang mga ligo kami din sa sapa. Gimingaw na kayo ko niya. Daylin. Kauban ta? Kauban ko? Abi na kung nalimot kang kauban ta. Sige na mo kag self niya. Istorya naman kasi mong kugalingon. Mahimo naman kang isultin ako ba? Gimingaw na sa kanya. Gimingaw ko sa kanya adto. Kaya pa ang mga bata-bata, si Drew. Nyawat nila igiw na una. Ang malingaw ra, di ba? Mao yun. O kining sapa. Mo'y kanunay ang tambayan. Daghang mga nindot nga kagahapon. Nga nasaksihan ng maong sapa na tuupat. Mao yun. Kamalipayo na to kaniad to. Mao yun. Ito. Huwag na lang na nagkuno. Ha? Huwag nagpapili na lang tang sama kaniad to. Oh, di ko eh. Nga naman. Kung di taman nagbo, mga unano, tana. Oh, sige na lang. Malipayon ng septaw. Malipayon man gihapon ko. Bisa nagkuwang na ta. Mawa na silang tanan. Dili na ikaw, Linda. Sidro. Linda. Mahal ta ka. Sidro. The day when I was young, the taste of life was sweet. Mga kasama, dapiton ko muna mo sa pagpaminaw sa uban pang mga sumpay ning atong suwilanon. Hain na ang langit. Galit sa RMN Drop. Kung mo ito kalisunod ang part 3 sa Hain ng Langit, no? O sa dili para ko mo tapos aning vlog, no? Shout out ni Ma'am Life Journey, ni Ma'am Gisole, Ma'am Grace Blanca Flor, ni Isim, no? Si Isim, no? Salamat kay Isim, no? Kasaya mong paghatag og pang-load, no? Niabot pang balig usang buwan yun nga load, no? Salamat kayo Isim, no? Murag sobra ganin sa usang buwan. Murag maabot ning 2 buwan siguro, depende sa promo sa kanang ato ang mga network ba, no? Depende sa promo, no? Na mga promo, no? Makaabot ag 2 buwan. Nindot ni, no? Tipid-tipiron. Salamat kayo Isim, no? Salamat po. Balik ko na salamat ni Ma'am Gisole, no? Nila Ma'am Grace Mancapur, Ma'am Life Journey, nilang Ma'am Cecil Rubin, ni Ma'am Bill, niya si Super Pop Girls, no? Angie Divina Gracia, no? Og shout out po ni Chile Wongs TV, Ongol Toledo Vlog, ni Stayap, Daryl Resurrection, Bill Margie Cañete, Noel Urbano, no? Itong mga listeners na itong awata, kabasa karon sa lang comment, no? Niya si Markan General, no? Itong mga listeners sa una, no? Nga na mag-comment, no? Sila Maureen Erin General Sablay, no? Niya kinsa pa ba ito laing mga Armolina Alcala, no? Mga listeners, no? Uban, wala ito mabasa karon, no? Niya si sa tingano Ronald Prasco, niya si Roger Villegas, no? Shout out, no?
Salamat sa kanang pagpaminaw ninyo, no? Og si kinsa Hector Talon, no? Kanunay siya ning naminaw, no? Pero wala ko kabasa silang comment ron. Si kuansan si kinsa ba to, si Junel Inticar, ano, always, no? Kanunay gani siya mag-comment, no, nga so, dili pa kalimtan ang sumpay. Wore kaya ni siya kung di tiwaso, no? Ang drama, pero ato ganing tiwaso, no? Ang mga drama nga gi-upload. Bisa pag maduwi-dugay ta pero maning kamot iko nga mahuman, no? Okay. Bati say kaya mag-upload tan jadi tiwaso, no? Mahog ta og paasa, no? Maot kay ning magpaasa tag nag-expect ang uban nga nindot kayo ja way mo sumpay day, no? Muna nga mo upload ko drama si ako yun ang humanon, mga ka-listeners, no? Og mo to mga ka-listeners, salamat kayo sa inyong kanunay pagpaminaw sa kanunay nga pagsuporta, no? Sa mga wala mo skip og ads, salamat kayo, no? Dako nang tabang, no? Nya di na ta magtaas og vlog kay kawano na, mukuha na po doon, no? Mag-edit na po og sugod sa part 4, no? Morto mga kalis, thank you so much for watching og God bless atong tanan.